Hay, imbag na lang ta inhabol ni Boss J sweldo tata. Sa wakas. Wow, lakay. Panagsusweldo. Ano yan, napudot. Grabe mo, Day. Bakit adaman ti diretsong ka man? Amam, for how many years, nag-asawa ta, amin na lang kada sweldo, alaam, gatang ditoy, gatang ijay. Amam, it's about time nga gastos ak mo ti sarilik nga sweldo. Ikandak mo ti independence ko. Bakit? Nagapusta ag-asawa ta. Kasdyan na lang nga submit, pa-submit. Pasensya ka niyang... Kaya't mo garod nga si kanti boss tata. Natural. Usak matibos ti sarili. Tagtamot. Sige, bahala ka. Sure ka? Sigurado ak. 101%. Hindi, sige. Ay, bakit pa nagtuturog gayaman? Tama kito. Nya ti aramidom dito eh. Natural, ag-asawa ta. Maturutan. Han nga gapos ta ag-asawa talakay ag kaidatang nga kanayon. Ikandak ti independence ijay kababa nga maturog. Yamot ni bakit na eh? Bawal ti kumita pa'y dita legs ko. Inkan, bumaba ka. Bakit? Actually, tatay nag-decide I change my mind. Yun, di ba? Actually, isang sumang atak dito, itid ko di sweldo. Tapos, among di bonus ko no bigat. Kanyang pa ay amin. Pinurangam da ito eh. Kompleto tayo ta. Tapos, di bonus na bigat, kompleto. Matlagay ang katlakay, may kan maturutan. Ay, bakit? Ay, guray gayam. Papaya. Asa na ti chismosa niya, buy-buya. Hindi pa kaya sila niya. Baka machismis na, delikado. Manong nga baby ti kayat mo aya. Okay lang ti may sa dusina? Sige.